Sarap. Hangat. So karon guys, for to this video mayong buntag nami padula ron batang 90s sa gid mga gates sa nandula guys, batang 90s ra gyud. Kalasing TV versus Private First Class Ryan G. Mapalada taguanay ug tukog challenge. Pandula guys, manong nakaingon ko nga bawal mapildi, bawal matalo sa larong ito guys. Yan o, nandito tayo sa kulungan ng kanding guys. Ito yung bawal talaga matalo na laro, si Wadong Me. A few moments later. So ito yung premyo natin guys. So magpakilala muna natin, magpakilala ka yung una nating ang mga contestant natin. So ito na mga kalasing. Ako, si Kalasing pala ay hindi magpapatalo sa challenge ni Boy Lamlam. Bago pala ako na disgrasya, ito yung katibayan ko. Wow, tingin niya. Oh my God! Tibay talaga oh. Parang crispy. At saka sa mga viewers namin, pag-support sa laro na to na mag-campaign kayo para sa akin para ako manalo. Yun lang. What? Bro, what are you talking about, man? So karon magsugod na ta sa itong padula guys ha. Magsugod na ta ning larong 90s lang makagits nito. So ang rules natin ha, ang atong patakaran ani, duha ka ukit ug di nimo makitaan, pilde na ka. Mao ning dula nga dili pwede mapildi. Kani atong challenge taguanay ug tukog challenge. Umpisahan na natin yung laro natin. Sige na, Jack and Poy na. Jack and Poy lang, wala man tayo Cecilio siya. Sige na, talikod na. Wala na, talikod na. Talikod, ayaw tanaw. Ayaw pakita siya. Sige, taguin na, Choy. Ayaw tanaw. Wala, ipan ra og kuan, pulo. Be. Play na. Na, isa. Duha, lima lang taman. Ug di ka pagkakaukit. Tulo. Upat. Lima. Ukit. Wala ka. Ipan na ba kang isa? Duha, pulo lang taman. Tulo. Upat. Lima. Wala na. Pildi na ka kay na abtan na kagkuhan. Lima ka. Hindi naman, ipakita mo sa kagasan lang. Wala. Dara Ipakita dara Dara Kuha. Wala na makitaan. Pildi ka. Kanin dula. Dili ni pwede madula. Mapildi ang dula. Sige na. Sulod. Ay nagdugaya up. Ay sa pakita sa. Iso ni. Sarap. Saan ang masasabi mo? Tayo na ang baho. Daga na lang. Sige na. Ako na naman. Sige na. Talikod na po ka, Choy. Talikod na. So, si Kalasing TV na naman yung ano ngayon guys. Yun. Magaling talaga. Nagtago talaga si Kalasing, oh. Kina. Ayun sa. Talikod yun. Wala. Talikod yun. Bawal gid matubangan eh. Sige na. Sige na.
Sige na. Dugaya po mo eh. Pas-pas pa. Isa. Duha. Pulo lang ni taman. Di ka kaukit. Huwag di ka kaukit sa pulo nga. Pili ano automatic. Isa. Duha. Tulo. Upat. Lima. Nom. Pito. Isa na kaukit to. Pito. Siyam. Ako. Abta na ka. Pili na. Man to. Ito yung asa oh. Makikipagkatago. Pildi na lagi. Pildi. Ako may kukudas jis ani. Pildi na ka. At sige na. Sige na. Tarong ko ano. Daw wala. Yaos. Wala, sige. Kita niyo. Oh my God! Wow! Ano guys, babawi tayo. Sige. Tikman mo. No. Hangat.